Ephesians chapter 21 verse 4, magingon siya. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things has passed away. Okay. So, happy birthday. Tanan nga nabatian ako ng mga wish nila is magtaas pag yun yung kinabuhi o mupo na itong prayer na bisan pa sa itong ginatawag bitaw kadaghan o mga sakit, mga problema o nindot mo kayo ng doon na ginatawag nga inspirasyon. Diba? Kaya kalabanan ng mga tao o sa mga tao mulay inspirasyon, dali na kayo mapukan. So, when we talk about inspirasyon, tinood yun na siya na makatabang na to. Specialist itong pamilya, ginalandaw itong pamilya, galok out of spirit itong pamilya. But this verse, nag-encourage sa imo, I know you have a lot of struggles sa imo nga kinabuhi, daghang na ikang na-experience ng mga pagtilaw. Saksi mong hindi mo yung pipila, mga tinuig sa atong panag-uban. O, gingon na mo nga, gingon na sa si Ginoo nga. Tapuhan si Ginoo ang imo mga luha. Oh, grabe. No? Kanindot, no? Just imagine with that verse na nag-encourage sa Ginoo ang mutulo imong luha o kuha o ka ng ato lang yung just simple instruction kuha ang ginupisyo, trabuhan ka eh may mga anak, may mga yung Ginoo anak, why are you crying? Nindot kay paminahon. I remember nga sa isa ka kanta nga ilataw itang footprints in the sand kung imong nabasa diha, isa ka points nga ng mga every time nga maka-encounter kung daghang mga problema sa kinabuhi, muna akong gina-reverse o gina-refocus akong huna-huna nga. During the time, ang dua katawag lakaw sa sun, nag-enjoy sa pag-ayon, naglakaw-lakaw, amot niya abot ang punto nga siya lang isa. Pinunta na siya nga, Lord, nga nung ako ang laman yung footprints din nakita. Ang tumag si Ginoon siya, anak-anak ko maghihigugma, wabak ka kabalo nga ang tapak sa tiil na imong nakita na sa balas dili na imuha kundi ako anak, ikaw ari aka, ako ang gikugos. Nindot kayo paminawon. So don't worry about your thirst because someday tanan ni mga panaghilak, tanan ni mga pagdilaw sa mga kinabuhi, doon na yun na himuon ang Ginoo sa iyong life. Stay strong 44 within 44 years nga nag-exist kabalin yung ko nga getting stronger and stronger. Tapos pila ka nila may mo aside unsa gali nalimot ako sa English unsa gali di ba pag stronger ang tao ang sunod na may mong strongest o yun tao ko nagka the strongest woman sa imong pamilya ikaw. So rinomdam may pag-ayong wala ang Ginoo nag-allow problema na di mo makaya. Every problems, trials, hardship, mga pains in mga life, makaya o makaya din natin mo. Ayaw lang pagdipindi sa tong kusog kay limitado ta. There is God na nag-allow. Anong dumi, trapuhan si Ginoo yung mga luha. Nagrabe pa. Kani ang atong programa. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death nor mourning. Pagbangutan o kasubo, wala na'y panaghilak, wala na'y kasakit, because ang tanan, nangagi nga. Okay? So, stay focused pag pangalagad si Ginoo. Himo ang inspirasyon pag yun, ang mga problema na musamot pag ikaw pakigsuon si Ginoo. Do not allow the problems na makahinder sa mga pagpangalagad si Ginoo. Kung dili, himo ang problema, may himo o nimong hagdanan, padlong dito sa babaw. Baka niya biyang pagsaka, limo, oh, problema biya na. Ako kay maglantaw ni mong saka atong mga kahoy. Ano sister Linlin ani pag yun dito pati lisura kayo. So keep on climbing sa mga mountains because pag pagsaka nimo sa mountains dunay nindot ka imbyo imo makita. Mo na ang pag paghatag og reward sa Ginoo. Happy birthday. Ug wa jud koy lain nga regalo ihatag nimo. Simple nga mga